So, saan man ni pag-graph si function f of x equals 2x plus 1. So, kaya gitagaan man tag condition or wala man siya ga-specify kung unsay value ni x, meaning it is for all values of x. So, kay for all values of x man, meaning kita na mag-assume kung unsay value ni x. So, in my case, akong gigamit nga values ni x kay si negative 2, si 0, and si 2. Pwede sa gani, you can assume gani nga imong value sa x kay 3 or 4 or 5 or negative 1. So, sa ako lang is, akong gigamit nga values kani silang tulo. So, unsa naman sa isunod na tumbuhaton? Kay na naman, nag-assume naman tag values ni x, meaning atong pangitaon si f of x or si y value. Unya, how to find y man? So, since we have the value for x, we will substitute it here in the function. So, sa function, we have we assume that our x value is negative 2. Nya, ato na siyang i-substitute diha si negative 2 nya plus 1. So, 2 times negative 2 equals negative 4. Nya, plus 1 is that we have negative 3. So, ato ang f of negative 2, so, is negative 3. So, mao na ni siya atong y value. And then, sunod is na nasa tayo value nga 0. So, f of 0 is equals to 2 times 0 plus 1. So, pila man ang f of 0? So, 2 times 0 is equals to 0 niya plus 1. It will result to 1. So, ato ang y value is 1. Then, last na to nga value sa x is f of 2. So, we have 2 times 2 niya plus 1. So, 2 times 2 equals 4 plus 1 is equals to 5. So, ato ang y value is 5. Karon na naman tayo y values. And therefore, maka-substitute na ta dito sa ato ang, maka-plot na ta sa points nga rin sa ato ang Cartesian plane. So, we all know that this axis is the y-axis niya. Ang kani is the x-axis. So, x na to, first point atong i-plot dayon. Ang atong coordinates kay negative 2 niya, atong y kay negative 3. So, asa man dapita atong negative 2. So, mga negative value sa x-axis is naa diri sa left. So, 1, negative 1, negative 2. So, naa na diri si negative 2. Let's use red one. So, naa na diri si negative 2. Nya, si negative 3, ang negative is naa sa ubos. So, naa siya diri. So, ay nag-abot naman sila. So, mao ni siya ang point negative 2, negative 3. Sunod na to i-plot is kaninang ikaduha na to nga coordinates, which is si 0 is naa diri nga ang ato ang y-axis is 1. So, naa siya diri si 0 ug 1. Nya ato ang third nga point coordinates kay 2 ug 5. So, 1, 2. So, naa diri si 2. Nya atong y-axis is 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, naa diri si 5. So, nag-abot sila na diri. So, ato na siyang So, mao na ni ato ang line sa kaninga. So, mao na ni ang graph sa ato ang function nga f of x equals 2x plus 1. So, makita man nato diri sa graph nga wala siya'y holes, wala siya'y buslot, or wala siya'y gap. Gap meaning na ay distance between sa line. So, and therefore, makaingon ta nga continuous function din ni siya. The derivative is 2 and the slope of a line is 2, and therefore, there is no break or line. Therefore, kani siya nga function is continuous. So, let's have another unsaon pag-graph sa function.
discard. Let's say kani. O sa i-delete. So karon unsa na to pag graph si f of x equals square root of x equal minus 5. Since wala matatagai og value ni x, meaning this is for all values of x. Karon nag-assume ko ako ang value ni x kay nakoy 5, nakoy 6, nya nakoy 9. By the way, kanina siyang example is relate the ini siya dere. Wait lang ha, let me show. Dere. Kay gipakita man dere sa tong function nga dili siya discontinuous. I mean dili siya differentiable kay ma-undefined man siya ug ato nang ma-solve. So ang kanidang function nato is dere. Dara. Ako sang i-read. So kanidang example is ma-undefined siya. Kay ma-undefined ang kani siya nga atong nakuha nga derivative is 1 over 2 square root of x minus 5. So kung ato na siyang substitute pan og 5 daw is ma-undefined man, 1 over 0 is undefined. So dili siya differentiable nya, but ato siyang mag-graph if kuan daw magsugod ta sa positive 5 antod sa positive infinity. Kay kung mag 5 below kuno ta, kung atong i-substitute kay dili siya ma-continuous. Ma-undefined siya, di siya nato mag-graph. So karon ato ang condition no kay magsugod man ta sa value of 5 hangtod sa positive infinity. So gikan sa 5 mao ni akong first nga gi-assume 5 hangtod sa positive infinity. So buot-buot na lang kadihag unsay imong gamiton nga value ni x. So karon unsa may aton sunod buhaton? Ato na siyang i-substitute diri sa tong function. So f of 5 is equals to square root nga ato ang x kay si first is 5. So 5 nga minus 5. So square root of 0. Yang square root of 0 is equals to 0. So 0 ni siya. Sunod, at f of 6 ato ang kuan x. So square root of 6 minus 5, square root of 6 minus 5 is equals to 1. So 1 is siya diri. Nga f of 9 na to is square root of 9 minus asak talaga 9 minus 5. Square root of 9 minus 5 is 2. So ato ang final value sa y is 2. So mao na nila atong nakuha nga value. Since kompleto naman, makagraph na ta ni nila. So 5 atong x nya 0, so naara na siya diri. Si 5 ug si 0. Nya sunod kay si 6 ug si 1. So 6 man ato ang x nya 1, so na siya diri. 6 ug 1. Nya sunod is 9 ug 2. So 9 ug 2 atong value sa y is 2. Nag-abot sila diri and therefore mao ni siya to ang 9 ug 2. Nya karon i-connect lines na nato siya. Basta padung na siya positive infinity. Nya mao na niya to ang graph sa kaning siya nga function. Wala man tay makitaan nga naay holes or graphs, and therefore makaingon ta we conclude nga continuous siya nga function. Kung continuous siya nga function, kung magsugod ta sa 5, like for example if ato nasayop ta ato ang gigamit nga value ni x kay 4. So kung ato ang i-substitute si 4 diha, ato ang x is 4. Atong i-substitute si 4.
minus 5. So, pila may answer? Square root of 4 minus 5 is equals to undefined. So, di na to makita si y. Dili na to mag-graph. Since undefined man, dili ta ka-graph dere. So, mag-una kita sa 5. Kaya iyahang condition is 5 hantod sa positive infinity. Let's have kani. Ay, asa na to? Kani. From current slide. So, ato ang function is f of x equals to x squared minus x. So, here, ato ang gi-assume nga values is si negative 2, negative 1, 0, ug 1, 2. So, ato na siyang i-substitute diri sa ato ang function. So, natay f equals negative 2. Nga, negative 2 man atong x. So, ato ni siyang substitutean diri negative 2. Nga, negative 2. Negative 2 to the power of 2 is 4. Minus og negative, minus times negative. So, mahimo siyang positive. So, mahimo siyang positive 2. Yang, 4 plus 2 is equals to 6. So, atong y is 6. Sunod na sad na atay f of negative 1 kani. So, f of negative 1. So, pila man atong f of negative 1? So, negative 1 to the power of 2 minus negative 1 minus negative 1. Negative 1 to the power of 2 is 1. Negative times negative, positive. So, positive 1. So, 1 plus 1 is 2. Sunod na sad, f of 0. So, 0 to the power of 2 minus 0 is equals to 0. 2 ni siya diri niya, 0 niya. Kanina sad, f of x na to is 1. So, ato siyang i-substitute sa tong function, 1 to the power of 2 minus 1. So, 1 to the power of 2 is 1. Nya, 1 minus 1 is 0. So, 0 ni siya diri. Nya, last na to nga value ni x kay si 2. So, atong siyang i-substitute, 2, nya, to the power of 2 minus 2. So, we have 2 times 2 equals 4 minus 2 is 2. So, nanatay values sa ato ang y. So, mo ni siya ato ang y. Karon, ato na siyang ma-plot. Ma-plot na ni nato siya diri sa ato ang Cartesian plane. Again, this is our y-axis and this is our x-axis. So, negative 2 ug 6. This is our negative 2 nya 6 positive. So, na siya diri. Next is negative 1 ug 2. So, na siya diri. Nya 0 nya 1 na to ang x nya 0 tong y. So, na siya diri. Nya 2 ug 2. So, kani atong positive 2 nya 2 ato ang y. So, nag-abot sila diri. Nya ato nang i-connect ang points. Oops. Imagine na lang straight kini ako ang kuan. So, ga-curve siya. So, mo ni siya to ang graph sa to ang function nga f of x equals x squared minus x. So, wala man tayong nakita dira nga wala man na siya na inana. Wala siya na inana. Wala siya breaks, wala siya holes, and therefore, kani siya nga function, kani siya nga graph is continuous. So, mao na to siya ang saon ang pag-graph.